Panay. Laaya nay, ako ra isa magpabuto. Uy, Pok! Uy, Dong! Uy, Dong! Pabuto taglang taka! Ang taka, gihapon! Libong! Kung kauban mo, pabuto. Dali sabi yun. Pabuto, gihapon ka bay. Suko ba si Kap? Ana, sa DR, ito si Kap. Dayon ta pa dakop. Man ka magpabuto. Dilang ko bay, dilang ko bay. Eh, mga ka. Walang pabuto. Dong, ubalik ko dito dong ta. Pabuto pa ka dong. Lamig ang pamersal dong. Ah! La si Dibo! Uy, Dib, nagunsa man ka dya, Dib. Yay, nalibang na dya ba? Taka, raman mo, unsay nalibang? Asa man bay? Bay, nangilo ka bay. Nangilo, oy. Simuta pa. Di ba, Dib, mangira may aglang taka. Gusto lang tako, pero dili man mo pahiram. Ako pa man ang suko. Ayaw na, ayaw na. Kino ko'y plano. Waltong ang taka ni Bini. Asa man? Siyempre, nakakap. Wow. Nako'y plano. Kapuya din yung mahimong kapitan eh. Di ba basta-basta mahimong kapitan ba eh? Kay sa tuwahan og tanan problema ba? Karon og piting daghan ang problema sa mga lantaka ron. Huh? Nay tumpurok dito. Isa ra gid among nakuha gid nga lantaka, ang duha ato nakadagan pa gyud. Nabuthan pa gyud ming tanod. Buguya tong mga bata ay gipabinlan di itong bala di ay. Pandamay itong mga bataa to eh. Si tanod po dro nag-absent-absent. Pero may na lang kay na ni relieve sa iya ha. Wow. Atong night shift nga tanod na mo. Asa man to be? Hoy! Saan kap? Unsa na kinatog man ang kadiha? Alangan kap, night shift biya ko. Nga ka, diretso ka na mag-duty. Naunsa man oy. Ah, sige lang, sige lang. Basta bantayin ning lantaka ha. Bantayin nila bisag unsay mahitabo ay gyud pasag din ning lantaka kay pangwao na punis bata na pud. Dong, lagi na ka dong. Antik din nga. Antik, antik di ba? Kuha lang lang ang taka ni Bini ron. Oh, ako'y bahala dere. Kap, gawas da kap. Kap, gawas da kap. Dili ka magawas sa. Pastila na nagpabuto na asa. Eh, napay tanod na kinatugra. No, Saan kap? Bruh. sa kinatugra mo gani kay nagpabuto na po mga bata otra. Sigap, sigap. Bruh. Nag kinatugra mo. Oy, ikaw, ikaw dala na mo. Sige, ako na bahala na eh. Ikaw bata ka. Balik na po ka diri ha. Gihagit di ko nimo ha. Nod, tarungan nagunit ang lantaka ha. Tagay gukdo na to. Tara kap! Go ko diri kap. Bay, bantay mo bay. Dahil si kap. Deb! Okay dong. Ano bay? Bira dong! Sige Deb! Ah, naratugan si Kap. Ano na ta? Tawa di ko sa mukhang datog mo. Loyang kapoy. Uy, ala sa kapoy. Dong, dagan na dong. Impa si Kap, impa si Kap, impa si Kap. Buanga, yan si Kapoy, tangha kayo. Uy, nasi Kibi oh. Yatag din ako ng lantaka. Dib, ngaon dagan-dagan man ka, Dib. Oh, buha na ng lantaka. Butan na jud na ning Dib. Uy, gitagaan jud lantaka ba. Ah, Usog jud kayo. Hihi, dakpan jud to si Kibi karon. Lami kay pabuto ba. Napabuto-buto pa oh, murag yung murag may nahitabo ba? Pabuto-buto wa jud kay respeto dara jud ka diri ha. Baka ba? Ay, kay mo mga ulo ha. Ah, maayo kang umurason ha, gihatag ha, still lang kay nadakpan mo. Ah, Oh, na, tanawa lagi oh. Gipasan na. Yo, gihatag ra man sa akong Dib yo. Ah, gihatag ah, still lang. Pwede ko mama ni karon yo.